Anam-anam ng gitrabaho ang gireklamong suliran nga nakahasol kayo sa mga residente sa Zone Palia sa Barangay Danglag sa lungsod sa Konsolasyon. Gipangitaan nagpaagi aron muhubas ang hugaw nga tubig nga taod-taod nang nakahasol sa mga mulupyo. Ani ang follow-up sa Balitang Barangay ni Nico Serino. Dugay nang naproblema kini mga residente sa 40 ka mga balay sa Apas Compound, Purok Palia, Barangay Danglag. Tungod sa nagpondo nga tubig, nabalaka sila nga mamahimong hinungdan kini sa sakit-sakit. Dihang gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang lugar, gisaysay sa mga residente ang kahasol. May uban nga di gani magtulganan sa ilang balay kay pabiling naubog kini sa tubig. Giasoy sa mga barangay officials, nakatigom na sila og pondo aron ipatrabaho ang temporaryo nga culvert. Nagtampo-tampo ang kapitan ug mga opisyales aron mapaspasan ang pagtrabaho. Mipatigbabaw sab ang bayanihan sa mga residente kay sila rasab mismo ang nagtinabangay. Apan gabii na nila kini trabahoon kay mabuntag may tagsa-tagsa man sab sila nga trabaho ug negosyo. Human masibya, may pipila na sab kuno nga mikomit nga mohatag og pondo aron masulbad ang suliran. Thankful mi maayo nga dunay mga anonymous nga mga tawo nga willing gyapon ng suporta taliwala sa mga problema ba. Tanan nga nagtrabaho taga-Apas compound lang katong mga nagtrabaho adlaw trabahoon lang gabi human sila alauna kadlaw alas 2. Temporaryo pa man ang solusyon, apan matud pa nakaabag kini aron mahubsan gyud sa tubig ang dapit. Ongoing nga ang trabaho mo sa limit kay di mo na tumadali kay private property man magian gud. Decision pa. Usala sa among trabaho nun nga amo lang sabton. Muna akong i-discuss sa council. Samtang sa komunikasyon sa GMA Regional TV kang Konsolasyon Mayor Johannes Aligado, gipahibaw niya iya nang gimando ang pag-inspeksyon sa dapit. Ang Local Disaster Office ug Municipal Engineering ang gitahasan niini aron kapangitaan og hingpit nga solusyon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.